Mainta nga mo follow mo kay para makapalit na taog Bugas. na. Me manatag pamalit. Inita. Hapon te. Kamo ni design mga ga. Either ang ayan ba tayo follow or dili. May payong ya? Wala po ba? May buntag sa tanan mga ga. Another day, another life, another blessing sa tanan. Base nakakita na ka sa mga video no. Nya, wala ka ni follow, wala ka ni like kay tungod nakaana kang anong i-follow mo guni nga. Jigar may dagan-dagan, jigar may bike-bike. Dili man guro ni angayan i-follow. Kay kasagaran sa mga video, lingaw-lingaw, mga kabuang. Karon kay ipakita na ko sa inyo ha kung unsa ang mahitabo diri sa atong adlaw. O unsa akong mga usual nga ginabuhat kada adlaw no before ko magbuhat sa akong mga lingaw sa akong dagan, sa akong bike ug sa akong mga kabuang no. Karon bani ko ninyo nya. Kamo na i-judge kung angayan ba ta i-follow or dili ta angayan. Kung angayan, follow mo. Kung dili, ayaw lang pud, no? Wa man ipugsanay. Pero mainta nga mo follow mo kay para makapalit na taog Bugas. na kana. So karon kay mag-deliver ta og pintos no. Mag-deliver ta do sa amo ang manunuroy. Murag muwan yun mga ga kay nag shit na. Ano ito bete? Kaya ako lang berente. Are ko te. Look me in the eyes, tell me what you see. Nay mutawa. Murag na. Ikaw man ako deliver unta. Magtugoy ko sa ganding. Pero pag tanaw ako sa butanganan, nalimot ko. Nga wala ito na ko mahipos gabi. Ang pangutana, ug asaron. Me! Kulbaan ko mga gablog nawa. Ano yung kanding? Ang pangalan sa kanding kay Amy. I miss you. Kay kanding. Sigog me, basi me. Mo tingaw ko eh. Ingon doon kanding. Si pagtuon mo sa kuha. Baka? Pabuntagan ko mo dere. Nagigbungol sa kuha. Sila pangandog sticker na. Balik ka sa sticker ka daya. Ano yung sticker sa Jollibee? Mga init yun. Pagkakulten. Palasan mo ratik sa kulpintos. Isugot agpapalit mga ga. Patay mabuhat. Mutuman kita kay. Matinumanan man ta. Namate ha. Kaning tagsaratan malug sa syudad mga ga. Di ta katultol sa tapit ang palitonon. Manatag pamalit. Napay wala palit atong suway pangita og mga pangita ta. Then human uli ta. Sabaw sinununan. Data. Mari abal. Kamu titog na. Daan lang na akong bati. Uy ay. Igol ang karta. May sukli. Tanang karima na to. Tanang karta. Ay patrabaho na rin. Sunod lang na. Pwesta. Ang robot gani. I-charge gana kita ng mga tao. Gamay na lang dyan kay value sa kalibo nga ga. Floor mat. Shower curtain. Papel. Na medyas do kabuk. Ano? Sa kalibo na siya. Inita. Alas 2 na sa hapon. Mabay pinento na to. Ang anta. Pinto sa imo bay? Sumbagay sa ta? Kausa lang. Pintos lang eh. Hindi ka mo ban? Okay. Saging ta ba na? Healthy lifestyle ba? May naman tagatas. Usang oras balik. What is di balik? Di ba sa imong ex? Oh. Haha. Nilalay magpaabot no? Hausan eh. Dala. Tibo na ka sa feeling mo sa feeling nga magpaabot. Nga wala ra gyapon. Diha ka tiwas og kaon na kay lakaw imong amo. Dagan sa mga ga. Hapit yung kita no. Nya mag-drills mi kajot ni Kairon ra. Lagi ko tinuda ha. Muna siya kasagaran nga may tabo diri sa akong adlaw no. Ikaw mo tabang silang mama, nanay mga sugo si mama nga ipatrabaho sa kuha. Ako may all around helper diri no. Tag panday, tig kumpra, tig hawan, ug unsa pa na diha nga kaya na kong buhaton nga trabaho no. So karon kamo ni design mga ga. Either ang ayan ba ta i-follow or dili. Pero kung tanaw niyo nga dili, maluoy ang taon mo. Follow mo kaya para namin pampalit bugas. That's all for this vlog no. Hanggang sa sunod higayon mga ga. Palain mo sa pagsuporta kanay TV, anay out, bunal. See you!